Maudi ayaw nakakwarta kay di siya nagahulog. 1, 2, 3, 4. Hala? Yang 1,000. Limong upat ka buok. Hala, haura ni Juyax, oy. Masahod pa kuha na kay ako. Palatayan ako gihilo. Kabuto mo, Roger. Hala, daghanan magkwarta, Sarmina, oy. 1, 2, 3. Hala, asaki ka na, Charmina. Hala, nanguha na po na sa siyang papa ba? Huwag yapon, may magulay bang kotse. Lah, asa katugikan kwarta ni Charmina ba? Asa na si Charmina ba? Tara, atong sundan. May pa, para makwarta puta. Tara, tara. Maudi ayaw nakakwarta kay di siya nagahulog. 1, 2, 3, 4. Hala? Yang 1,000. Limong upat ka buok. Kita na po. Masara gud o. Doobli Muni Bank. Ang kanana sa ubos, insirit. Hiri. Tama. Buwan ninyong duha, oy. Bugo daw. Double money bank. Insert here. Mo ba? Ito pa, dubul-dubulon ang kwarta. Oh, tama. Jax, ikaw una. Ako 1,000, may mo 2,000. Kwarta gid ni ron. Easy money. Gawas na. Kwarta. 1, 2, 3, 4. Sige, una na ko kay magjilibis ako. Alaki Ray, ikaw nilay hulog, kidatok man mo mamagpapa. Sige, akong ihulog ni tanan. Kana, Ay mo kinaro ko million kiray. kana. Dugayo po na nanigawasoy. Kagamay ra ba na? Kwarta. Ala, ina, anim, braguba, minang masin kiray. Salamat kasi mong kwarta, Kiray, ha? Kiray, na-scam ta. Balik na ang kwarta, Zarmina! Balik ang kwarta, Zarmina! Wa man, na-scam ng Charmina. Scam ni mas kiray. Oh, kaya ang kwarta, oh! Dali ara ilaro ni kiray nino. Tara.